Pasado alas 9 kaganihang buntag, miabot sa Daniel R. Aguinaldo National High School si Vice Presidential Candidate Davao City Mayor Sara Duterte Carpio aron moboto. Buot niyang ipakita sa mga Pilipino ang kamahinungdanon sa katungod sa usa ka tawo nga mopili og kandidato. Halos 5 minutos lang mibutar si Duterte Carpio sa precinct number 409. Dinhisab nga eskwelahan, miboto ang iyang amahan nga si Presidente Rodrigo Duterte nga gipili sa mga Pilipino ni atong 2016 ug matapos ang termino karong katapusan sa Hunyo 2022. Gilauman ang daan niini ang kasamok sa silingang rehiyon karong adlaw sa Maguindanao ug Lanao del Sur. Expected yon ng ating Commission on Elections na medyo mainit yung election dyan sa Western Mindanao dahil malalaking mga families ang tumatakbo and vying for different positions. So I hope that COMELEC will take charge of the situation and seek out the help of the Philippine National Police and the Armed Forces of the Philippines in ensuring that the voters will not be disenfranchised in that part of our country. Gipasalamatan ni Mayor Duterte Carpio ang mga Pilipino nga nanggawas gyud sa ilang tagsa-tagsa ka mga balay aron mobutar karong adlaw. Hilabi na sa gipakitang kooperasyon niini aron mamahimong hapsay ang dagan sa piniliay. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng ating mga kababayan sa pagpapakita po nila ng interes na maging maayos po ang ating mahal na Pilipinas. And we should all pray for an honest, orderly, and peaceful elections. And tayong lahat, kung sino man ang manalo, dapat tanggapin natin yon. Basta paniguraduhin lang natin na tama ang pagbilang ng ating mga boto. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.